Special barangay election sa lalawigan sa Bohol ipahigdayon karong Lunes human ma-postpone tungod sa kadaot nga nahimo sa linog. 3.1 million pesos nga budget sa kapulisan alang sa ilang deployment sa Bohol gibalibaran sa COMELEC. Kapin 300,000 pesos lang ang gihatag. Midilyen mereklamo nga pamulitika ang pag-apod-apod ug hinabang sa Kapitolyo. Generator set wa madawat sa munisipyo kay dito gihatag sa konsehal nga kaalyado. Governor Junjun Davide nakatun sa mga leksyon human sa kasinatian uban kang Yolanda. Mga pasyente nga nagsalig sa kanhipidap sa mga congressman padayon nga atimanon sa mga hospital pinagi sa funding gikan sa national government. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan ug sa bantang mga dapit nga maabot ining atong tulmanon. Ako si Frank Malilong Jr. Ihatod na mo ang mga nagunang informasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, mga kapatid, pinaspasay karon ang pagpangandam sa mga sakop sa Commission on Elections sa Region 7 ug sa lalawigan sa Bohol kay ipahigayon na ang special barangay election sa mga probinsya karong Lunes. Paningkamutan nga mahuman og sayo ang piniliay kay walay kuryente ang ubang mga lugar sa Bohol, human mahitabo ang linog rason nga wa madungan ang ilang eleksyon nga atong Oktubre 28. Lakip sab nga nangandam ang kwerpo sa kapulisan kay sugod karong adlaw ipaubos na sa red alert status ang lalawigan sa Bohol. Jinky Baguio, Sugin Limi. Dati nung manual, nagkakaroon tayo ng ganyan eh. Gitrabaho sa Commission on Election Regional Office nga andam na ang security plan alang sa pagpahigayon sa special barangay elections karong adlawng Lunes didto sa lalawigan sa Bohol. Matod ni Attorney Temi Lambino, ang tanang election paraphernalias tuan na sa Tagbilaran City ug gitakda kining ihatag ngadto sa mga Board of Election Tellers karong adlawng Domingo. So we came up with a very thorough security plans so that we can continue with from the casting of votes at exactly 7 o'clock in the morning up to 2 o'clock in the afternoon. Tungod kay nangaguba ang mga classrooms sa Bohol gumikan sa linog, 334 ka mga makeshift classrooms ang ilang ipahimuta nga magsilbing polling precinct sa barangay. Ilang paninguhaon nga dunay madeklarar nga mananaog sawa pa ang alas 8:30 sa gabi, labi pa kay way kuryente sa Bohol. Because of the shutting down of that power plant, then it caused us small problem, no? So we'll be providing portable lamps for all these precincts. Hinuon gipaybaw ni Lambino nga dunay dugang mga pulis nga ipada sa Bohol ug mga adlaw, walay mga lugar nga ilang gipaubos karon sa COMELEC control. Jinky Baguio, News 5. Kapin 2,000 ka mga pulis gikinahanglan sa Bohol alang sa piniliay sa barangay karong Lunes. Kapin 3 bilyon pesos ang gipangayo nga funding sa kapulisan alang sa ilang deployment apan gibalibaran sila sa COMELEC. Juliet Hainar, Sugin Limi. Alang sa seguridad sa ipahigayon nga barangay election, 1,155 police personnel sa rehiyon ang ipadala sa lalawigan sa Bohol. Matod sa Regional Director sa PRO7 nga dili igo ang mga police personnel sa Bohol ug gikinahanglan nila ang kapin 2,000 ka mga pulis aron mobantay sa barangay elections. 80 ka police personnel tuan na sa Bohol. Tala tayo ng personnel doon dahil ang Bohol meron lang silang 977 na personnel. Ang kakailanganin natin para sa security operations sa barangay elections sa province of Bohol ay 2,132. 2,132 lahat-lahat. So yung kakulangan nung 977, kukunin natin sa RPSB, sa lahat ng city police officers at saka yung other police provincial officers.
Ugma mo gikan na ang laing 742 ka mga police personnel nga gilangkuban sa mga kapulisan gikan sa Lapu-Lapu City, Mandaue City, Siquijor ug Cebu City. Matud ni Constantino nga ang COMELEC nakig-alayon sa Navy aron makasakay ang kapulisan padung sa Bohol. Dugang niini nga basin aduna pay pamaagi ang COMELEC na masuportaan ang tulo ka adlaw nga deployment sa kapulisan sa Bohol. Ang initial na coordination, sila magpo-provide ng and this will be in coordination with the local government. Ang alam ko kasi may share dapat ang local government, di ba? Ang silang kinukuhang share para sa barangay election. Ang PRO7 nangayo sa COMELEC og 3.1 million pesos aron maoy gastuhon sa ilang deployment sa Bohol election. Apan gibalibaran sila sa COMELEC kay kapin 373,000 pesos lang ang ilang mahatag. We propose 3.1 million funds for the deployment of the PNP. But unfortunately, I do not know the exact reason, based on the resolution of the COMELEC, which I was informed just a while yesterday afternoon, that it was disapproved. Only meal allowance that was given by the COMELEC and bank. Karong hapon gipaubos na sa red alert status ang Bohol subay sa piniliay sa barangay. Julie Tainar, News 5. Duha ka semana human gikuso-kuso sa Bagyong Yolanda ang amihang bahin sa Sugbo, mga lokal nga kamahanan mi angkon nga duna na sila mga leksyon nga nakatunan. Gani si Governor Junjun Davide misugyot sa paghatod-daan sa mga relief goods sa dili pa may tabo ang katalagman. King Perez, Suginlimi. Bisan pa nga wa nakabot sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management ang target ini nga zero casualty atol sa Super Typhoon Yolanda, matud sa panguni ini nga nagmalampuson sila sa pagmino sa danyos. 66 katao ang patay samtang kapin usa ka libo ang samdan sumala sa talaan sa maong buhatan. Dulan 150,000 ka mga panimay ang naguba human sa bagyo. Apan matud sa pangusap PDRRMO nga mas dakong danyos pa ang matala kun wala kinimi pa daw advisory sa mga naigong mga lungsod ug dakbayan ug kun wa sab kinimi patuman og preemptive evacuation. Because had it not for the advisories and the focusing on the preemptive evacuation phase plus the inclusion of the time na unsang oras atong high tide o ang low tide niya, kay we were anticipating storm surges, probably mas mataas pa ni siya. No? Akong tanaw, not any one of us siguro, not a single person siguro, realize nga atong yung kakusog, yung kabangis ang bagyo. Grabing kadaot ang nahiaguman sa lungsod sa Medellin. Matod sa Vice Mayor sa maong dapit nga gipaninguha nilang makabot ang labing hapsay nga sistema sa pagpangandam sama sa pagpabakwit daan sa mga residente ug pagpamutos daan og relief goods sa wala pa ang bagyo. Karon naglisod ang ilang lungsod sa rehabilitasyon tungod sa kakuwang sa ilang pondo nga nagkantidad og 4.96 milyones pesos nga calamity fund diin ang nahabilin gigamit sa pagpadagan sa mga generator sets. Karon nga anaa sila sa rehabilitation process matud ni Vice Mayor Alfonso Lim nga kinahanglan mo invest sila og mga clearing equipment alang sa mga natumbang kahoy ug mga generator sets alang sa ilang water system. Like karon naka-learn nami nga ang among usa ka generator gyud na owned gyud by the municipality was a very big help right after the typhoon nga mao gyud ning power dayon sa ato ang water system only in the poblasyon. Ug bisan pa nga mituman ang kadaghanan sa sayo nga pagbakwit, matud sa pangusap PDRRMO nga kinahanglan pang lig-uno ng pagpangandam sa barangay level. Lakip niini ang hugot nga pagpatuman sa pagdili sa pagtukod og panimay sa mga hazard-prone areas. There's already a level of awareness among people, but what we need to do is probably to strengthen more, to put emphasis more and to get the people involved more lang gid ba. Dugang niya angay pahimuslan sa mga LGU ang ilang Disaster Risk Reduction and Management Fund nga mokabat og 5% sa ilang internal revenue allotment. 70% mahimong gamiton alang sa pagpalit og kahimanan og pagpahigayon og training, samtang 30% ini mao'y gamiton alang sa disaster response. Mao nga way rason ang usa ka LGU ug barangay kun nganong di sila makaandam. So very important with ang role sa barangay kay eventually they're the first line of defense. They cannot expect help during the so-called first 72 hours after impact, no.
Samtang si Davide nakapamalandong nga kun mahimo mangapod-apod ng daan sa mga relief goods sa dili pa ang bagyo. Like karon, ang hitabo ni react after the typhoon, so siging patod ng relief goods. So maybe what can probably be done kung doon ay may hitabo, simba ko lang, no, di naman usap, kung di naman balikan ng typhoon, una naghatod sa mga para makaandam yun. Human nakahiago mugdakong kadaot ang amihan ng Sugbo sa pag-agi sa labing kusog nga bagyo ning tuiga nang hinaot ang Kapitolyo nga ang mga makatunang leksyon mahimong giya ug mapatuman sa mga otoridad sa pagpangandam ug pagresponde sa mga umaabot pa nga katalagman. King Perez, News 5. Daghan ang nakadaig sa mga Filipino kay bisan sa mga miaging katalagman, mi patigbabaw gihapon ang kaisog pag-atubang sa realidad sa kinabuhi pinaagi sa gamay nga pahiyom. Usa ang nakadaig niini ang South African Ambassador to the Philippines. Leslie Camina de Vistil, Sugin Lini. Gihulagway ang nahitabo karon sa Pilipinas, ilabi na sa Kabisayan human sa Bagong Yolanda, mao ilabing grabing kadaot nga nahitabo tibuok kalibutan. Taliwala sa katalagman, wa papasa sa mga Pilipino ang mapahiyumong panagway. Pahiyom nga nagpakita sa kaisog ug pagkigbisog sa kalisdanan nga naagian. Mabuhay, Philippines. Maraming salamat for all you've shown us. Maraming salamat for showing us all how to live. Unang nakadaig sa mong pamatasan ang sikat nga American reporter ug host sa CNN nga si Anderson Cooper. Gani iyang gipasalamatan ang mga Pinoy sa pagpakita niini tibuok kalibutan kung unsaon pagpakabuhi. Ang labing uwahing nakadaig sa mga Pilipino mao ang South African Ambassador to the Philippines, Agnes Nyaman de Pitso. I must say Filipinos are resilient to any kind of calamity. Just unbelievable. They seem to have the will to pick themselves up very quickly and go on with their lives. Gihulagway sab niini nga ang mga Pilipino dako kaayog kalahian sa ubang nationalities nga nabiktima og katalagman. And I mean, it was the most devastating thing that even moved South Africans. And every time people talk about it, tears come to our eyes. So that's one human trait that not all people have. Leslie Camina de Vistil, News 5. Gipadayag sa South African Ambassador to the Philippines atol sa iyang pagbisita sa usa ka iladong universidad sa Sugbo nga dunay duha ka teams ang South Africa nga gipadala sa mga lugar nga naigo sa bagyong Yolanda. Ambassador Agnes Nyaman de Pitso nga unang gipadala nila ang usa ka grupo nga mo'y mutabang sa pag-apod-apod sa mga dala nilang relief goods ug sa pagtabang og hipo sa mga patay nga nakatag sa kadalanan. Dugang niini nga human nila nasuta nga gikinahanglan sa buglaing grupo nga maunay mutabang sa pag-rebuild unya sa mga dakit lain na sab nga grupo ang ilang gipadala. Nagpadasab og mga doctors ang South Africa aron mutabang sa pag-atiman sa mga nangasakit. And natin. People worldwide. They divided them into three groups. Some are on the coast trying to assist with the retrieval of bodies. They set up like a stopping place where people with health issues can come for consultation. Others are there, whilst others are rebuilding the roof